Grabe, gwapo si Sarap sa kunsa ang gulay gid. Pag anak pak murag si Sam Melby. Pag anak pak murag si Piolo Pascal. Pag ano Oy! Isa. Na? Oh, ako wala yung gwapo dre. Si Sar, nakusulti ni mo ba? Si Nicole ba? Kaya Ay, Nicole na. kaila kayo crush kay ba ga crush na nako. Pare-pareha mo ka gwapo kalamion pero ganahan ko mas ganahan ko niya mas ganahan ko siyang beauty. Oh, mas gwapa pa man ko siya. Mas gwapo. Ito ka lang. Si Nicole ba? Naibog mo. Naibog ni mo. Wala pagdarong uy. Lagi naibog lagi siya niya. Kilig siya. Atak ka si Nicole no naibog man ako noon nga. Buti ano kog noon yun naibog si Nicole ako. Mo gani natingala ko. Mo gani natingala ko ba nga naibog siya niya kabati ni mo no?